Gilaraw sa City Tourism Gensan ang pagpalambo sa kapin 40 ka mga Japanese bunker nga gitukod ni atong World War II isip dugang tourist attraction sa syudad. Ato kining silipon pinaagi ni ining RTV Presents. Daw nag-time travel ka sa panahon sa World War II kung masuroy nimo kining Japanese bunker nga gitukod niya tung 1943 sa baybayon sa Barangay Bula sa General Santos City. Bugnaw ang sulod. Okay, nagamay nga agianan, konkreto siya. Unya, naapoy ka ng mga buho-buho nga pwede nimong dilion sa gawas. And then, dirip sab pudo, naapoy mga bangag. Ug makita sab nimo ang gawas sa palibot pinaagi sa mga gagmayng buho nga daw bintana. Gumikan kay Hawan. Makasya dinhi ang kapin na pulo ka tawo kung magtindog sa sulod. Actually kani balay ni sa una nya pag 2018 gusto i-reserve sa tourism, gikating among balay. Balay duha ka balay aron makita lang ang bunker. Ang maong Japanese bunker, usa sa 44 ka Japanese bunker sa Gensan nga padayong gina-maintain ug abli sa publiko. Duna say mga Japanese bunker sa Barangay San Isidro, Barangay Mabuhay ug ubang barangay sa syudad. Apan, ang Japanese bunker nga pormang tunnel makita sa Barangay Ligaya. Kini nga kung gituntungan mao kuno kini ang kinadakuang Japanese bunker sa General Santos City nga ni silbi isip mother camp sa mga dagkong opisyal sa mga kasundaluhan sa Hapon kaniadto. Kini siya nga tunnel gid. Ang ihang bangag ani niya, why gid siya. Sa una sa wala pa ni kuan kay ang tubig manggod usahay gud makankan manggod ang katong yuta. Nasa formation gid sa murag kanang yuta lang siya nga kuan bang murag kanang himo nilang kamakama bitaw. Akong nadunggan magid sa una, mo gid siya ay kampo sa mga kapit sa Yamashita Hapones sa una. Matud sa City Tourism sa Gensan, ang mao mga Japanese bunker gitukod isip defense system sa mga Hapon nga ana sa lungsod kaniadto batok sa posibleng pag-atake sa Amerikano niadtong World War II. Ang plan man good before sa katong sa pagbalik ni General Douglas MacArthur, supposedly they will be mag-entrance sila dila sa Sarangani Bay. So that's why natiktikan siguro by via intelligence na ano ng Japan, they position parang ano sila ng defense system nila. So that's why nag-build sila ng mga different areas ng Japanese bunker. Sa karon gilaraw sa LGU nga mas palambuon pa kini isip dugang tourist attraction sa lungsod. We're still on the talks sa mga private owners on how to make it siguro i-develop siya. Na-declare naman siya as cultural property, heritage property ng Gensan. Yun din yung pinanghawakan namin na mga na policy para mas ma-develop ang mga Japanese bunker. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.